Sa kasing-kasing sa rehiyon sa Caraga, nagbarug ang Agusan del Norte, yutang gipuy-an sa mga madasigon nga kulturanhong katawhan, mga tigbantay sa kalasangan, suba ug kabilin sa atong kultura. Sulod sa probinsya sa Agusan del Norte, nagpuyo ug nagkinabuhi sa matag kultura ug tradisyon ug nakiglambigit sa progreso ang atuang kulturanhong komunidad sa Manubo, Higaunon ug Mamanwa. Sa kasamtangan, ang probinsya sa Agusan del Norte adunay siyam kayutang kabilin nga nilangkob sa 142,320 hectares nga mudangat ngadto sa 54.2% sa kinatibuk-ang yuta sa probinsya. Gawas pa niini, adunay kasamtangang aplikasyon sa pagpakadti nga nikabat sa 8,423 hectares para sa mayapay kadti application o 10,988 hectares para sa Simbalan Buena Vista, Bangon-Bangon, San Mateo, Butuan City kadti application o mas nailhan nga Simbangon kadti application. Sa kinatibuk-an, ang mga yutang kabilin na himutang sulod sa siyam ka munisipyo ug duha ka syudad diin lakip na ang Independent City nga mao ang Butuan City. Kini nga mga dapit mao'y prominenteng gialagarang tinud-anay sa NCIP Agusan del Norte. Kini ang National Commission on Indigenous Peoples Agusan del Norte. Inubanan sa duha ka Community Service Centers, Buena Vista Community Service Center ug Santiago Community Service Center, ug ang nag-inusarang satellite office nga mao ang Las Nieves Satellite Office nga nagpadayon sa pagpaningkamot alang sa katawhang tribo sa kasamtangan nga tuig. Sulod sa tuig 2024 hangtod tuig 2025, ang NCIP ni implementar og lain-laing mga inisyatibo o proseso aron matuman ang mandato sa ahensya nga masiguro nga walay IPs nga mabiyaan. Ang musunod mao ang mga nag-unang kalampusan sa mga programa sa NCIP. Una, pag-ila o pagpanalipod sa katungod sa ancestral domain. Sa pagpadayon sa mandato sa IPRO, ang NCIP Agusan del Norte nakakabot og dagkong kalampusan sa pag-delineate, pagrehistro o pagpatitulado sa mga yutang kabilin. Sa pagkakaroon, diha sa siyam ka kadti sa probinsya, aduna nay kalambuan nganha sa kasamtangang giproseso sa pagpakadti nga mahimong dugang sa kadti kundi na kumplito na ang social preparation alang sa simbangon ug mayapay kadti application nga gilampuban sa mga yutang kabilin sa Higaunon sulod sa munisipyo sa Buena Vista ug syudad sa Butuan. Formal na usab nga naaprubahan sa Commission in Bank ang kanhing Siblas application nga karon rekognisado na isip kadti 272 diin yutang kabilin sa tribong komunidad sa Manubo sa Las Nieves ni adtong November 2024. Kining tanan ilalom sa pundo sa regular GAA sa NCIP ug sa lokal nga panggamuhanan sa probinsya, pinaagi kang Gobernadora Maria Angelica Rosdel Amante. Aron usab formal nang marehistro ang mga kadti sa Registry of Deeds, ang opisina sa NCIP kamulo usab sa paghimo sa research and segregation. Aduna nay duha ka kadti ang nagpaabot na lang sa certification sa Land Registration Authority isip kabahin sa rekisitos diha sa ROD. Mao kining kadti 134 ug kadti 253. Og padayon ang trabaho alang sa kadti 237, 252, 135 ug 256 sa research and segregation ug gipaningkamutan mahuman sulod sa kasamtangang tuig. Ang maong research and segregation kasamtangang gipunduhan sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Kini nagpasabot sa tinuod nga paningkamot sa pagpanalipod sa katungod sa yutang kabilin sa katawhang tribo sa matag kadti sulod sa probinsya. Usa sa mga isyu sa kalinaw ug kahusay sulod sa kadti 252 mao ang panagbangit tali sa mga IPs ug non-IPs nga nag-angkon og katungod sa yuta nga ilang giokupar. Kini nagsumikad sa Barangay Durian, Las Nieves, Agusan del Norte. Sa ubay-ubay na nga mga pagdayalogo ug pagkukabildo, nigawas ang sulbat
nga mao ang pag-issue sa Certificate of Actual Land Occupancy for Migrants kun KALO o Certificate of Ancestral Domain Land Allocation kun KADLA. Diin mga tenurial instrument kini nga nag-ila sa mga nanginabuhi ug nagpuyo sa maong dapit sa taas na nga kapanahunan. Kini ubos sa mga termino nga pagasabutan og nakalatid sa Memorandum of Agreement diin pirmado sa nag-okupar o sa validated IES. Kini pinunduhan sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte, MLGU Las Nieves o pakiglambigit sa 23rd Infantry Battalion, Philippine Army, PNP Las Nieves o BLGU Durian. Ikaduha, malungtarong kalambuan sa ancestral domains, gipaligon. Ang kalambuan pinaagi sa pagplano ug pagpatungan sa mga Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan kun ADS-DPP. Diha sa kabilinhon sa sustainable ug manungtarong plano sa matag kadti, ang NCIP kasamtangan nga naga-enhance ug naga-update sa mga ADS-DPP para sa kadti 118 sulod sa munisipyo sa Las Nieves, kadti 237 sulod sa munisipyo sa Habonga, Santiago ug Tubay, kadti 253 sulod sa munisipyo sa Habonga ug Kitcharao, diin ang kadti 256 sa munisipyo sa RTR, kadti 134 sulod sa munisipyo sa Habonga, Santiago ug Kitcharao, kadti 092 sulod sa syudad sa Cabadbaran, munisipyo sa Santiago ug Tubay, kadti 252 sulod sa munisipyo sa Las Nieves, Buena Vista, Nasipit ug Carmen. Formal nang nakumpleto ang maong pagmugna sa ADS-DPP. Kini nga pag-enhance, pag-update o pag-formulate nahimong posible pinaagi sa technical o pinansyal nga suporta sa Caraga Carbon Development Incorporated uban sa tabang sa mga LGUs o concerned line agencies. Human makumpleto ang mga ADS-DPP, gigahinan usab ang pag-consolidate sa mga plano pinaagi sa pagmugna sa 5-year Provincial Master Plan para sa Agusan del Norte. Kini naglangkob sa ADS-DPP sa nagkalain-laing kadti sa probinsya nga magsilbing basihan sa tukmang implementasyon sa mga programa o proyekto para sa ICC's IPs nga may sulat sa usa ka libro ug mahimong ihatag sa matag partners, LGUs ug uban pa para mahimo nilang basihanan o ma-incorporate diha sa matag plano. Sa kasamtangan, ang mga nakumplito nga ADS-DPP, kamulo na usab kining gina-consolidate ang mga planong nasulod. Kini pinaagi sa pundo gikan sa lokal nga pagkamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Aduna usab kasamtangan nga ginahimo nga giya o plano alang sa kadti 256 nga ginganlag Ancestral Domain Agriculture Implementation Framework kad DAIF, usa ka giya nga dokumento nga gimugna ubos sa Mindanao Inclusive Agriculture Development Project kun MIADP. Kini gilaraw aron masiguro nga ang mga prioridad ug tinguha sa kalambuan sa agrikultura sa ICC's IPs masuta, madokumento ug mapatuman sa hustong paagi nga uyon sa ilang kultura ug mga tumong sa kalambuan sa ilang yutang kabili. Kini pinaagi sa pundo gikan sa Department of Agriculture ug pakig-alayon sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Kini nga mga plano naglangkob sa pangandoy nga kalambuan nga nagtan-aw sa kinaiyahan ug kultura sa kulturanhong katawhan. Dakong garbo usab sa opisina ang 100% nga completion sa pag-establisar sa IP Co-op sa kadti 256 nga gipunduhan sa NCIP Regular GAA. Kini nagsilbing unang ang-an diha sa planong pagpalambok sa ekonomiya sa maong kadti. Ang pangunang tumong sa pagtukod og IP cooperative sa kadti 256 mao ang pagpalig-on sa katungod ug gahom sa mga IP sulod sa ilang ancestral domain, pinaagi sa paghimo og usa ka kooperatiba nga pagpanag-iya ug pagdumala sa komunidad nga mosuporta sa ekonomikanhong pagkabarog sa kaugalingon, malungtarong kalambuan ug pagpreserbar sa kultura. Padayon usab ang Educational Assistance Program kun IAP ug Provincial IP Scholarship Program kun PIPSP nga kun diin ni kabat sa 147 ka estudyante
ang nakabenepisyo sa iyap na programa sa NCIP ug 113 alang usab sa scholarship na program sa PLGU diin ang NCIP ang nagpasiguro ug nagbalidar nga ang mga angayan makadawat maugayod ang IP students sulod sa probinsya sa Agusan del Norte. Niana nga panahon, gikan Oktubre 2024 hangtod Oktubre 2025, ang NCIP medical team adunay target nga makatabang og 30 ka pasyente pinaagi sa pinansyal o medical nga assistance. Dakong kalipay nga ipaabot nga nakatabang kita sa tibuok 49 ka pasyente, sobra pa sa gitarget. Aduna usab mga koordinasyon na himo sama sa mosunod. Sa tabang sa Department of Health, PBSP Alay Buhay Foundation ug Agusan del Norte Provincial Health Office, ang NCIP Health Team mitabang sa pagdumala sa free mobile chest x-ray alang sa mga TB presumptive patients sa Las Nieves ug Nasipit, Agusan del Norte kaniadtong August 27 ug 28, 2025. Gisulayan ang 101 ka pasyente sa Las Nieves ug 84 sa Nasipit. Diin sa total, 18 ang bag-ong nakumpirma nga positibo sa pulmonary tuberculosis ug kinahanglan na ang pagtamban. Nadiskubre usab ang pipila ka kaso sa pneumonia ug uban pang mga kondisyon. Padayon ang kolaborasyon sa Department of Health, PBSP Alay Buhay Foundation ug mga lokal nga opisyal aron mas daghan pang mga komunidad ang maabot ug matabangan sa mga libreng medical services sama sa mobile x-ray. Kini nagpakita sa dedikasyon ug pagpaningkamot sa medical team aron mas daghan ang matabangan sa panginahanglan sa panglawas. Ikatulo, pagpreserbar sa kultura ug kasaysayan. Ang kultura mao ang tinubdan sa atong pagkatawo. Sa 2024 IPRA Commemoration ug IP Month Celebration, gipakita sa mga katawhang tribo ang ilang garbo ug kaisog sa kultura. Lakip ni ini ang kasalan sa tribo sa Cabadbaran City nga simbolo sa panagiusa ug pagpadayon sa tradisyon. Diin kini nahimong malampuson sa pagpaningkamot sa City Local Government Unit sa Cabadbaran. Sa 2025 IPRA Commemoration ug IP Month Celebration, dugang usab na himong sentro sa selebrasyon ang 2025 IP Games kung diin gipasundayag pinaagi sa kompetisyon ang nagkadaiyang kulturanhong dula isip pag-showcase ni ini kabahin sa pag-ila sa kanindot ug kabilinhon ni ini sa kaniadtong panahon o gibalik dula og lantaw sa kasamtangan nga panahon aron pabilin kining mapreserbar ug mosunop sa mga kasing-kasing ug gunahuna sa bag-ong henerasyon. Kini nahimong malampuson pinaagi sa kolaborasyon sa Department of Education Agusan del Norte, lokal nga panggamhanan sa munisipyo sa Buenavista, sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte, ug labi na gayud sa Philippine Sports Commission nga maoy nag-una ug nagsilbing kabahin sa ilahang nasudnong programa para sa kulturanong komunidad sa Pilipinas. Ikaupat, FPIC o Prior Rights Implementation. Ang Free, Prior and Informed Consent o FPIC nagpamatuod sa pagrespeto sa desisyon sa komunidad. Natapos na ang mga proseso alang sa Basiana Mining o Global Titan ug sa Puting Bato Sector sa CADTI 092. Giaprobahan na kini sa NCIP Central Office. Padayon usab ang deliberation sa UPC Mindanao Wind Power o Phil Alstron Mining samtang ang Agata Mining Ventures Incorporated nakatapos na sa proseso alang sa CADTI 237. Dugang niini, kamulo usab ang atong opisina sa FPIC process diha sa pag-harmonize sa mga plano nga may kalambigitan sa Cabadbaran River Watershed Forest Reserve sulod sa CADTI 092. Diin kini gipunduhan sa Department of Environment and Natural Resources Caraga uban sa tabang sa Cabadbaran City LGU ug sa Caraga State University. Ang FPIC maoy sumbanan sa tinuod nga konsultasyon ug partisipasyon sa kulturanhong katawhan. Ikalima, pagpalig-on sa self-governance ug representasyon sa mga kulturanhong komunidad.
Gidokumento ang Indigenous Political Structure o IPS sa kadti 118 sa kulturanhong komunidad sa mga higaunon sa Las Nieves, Agusan del Norte ug ang guyan niya pamilya nga sakop sa kadti 092 sulod sa kabaynang sektor nga nahimutang sa Santiago, Agusan del Norte. Ang IPS documentation sa kadti 118 pinunduhan sa lokal nga panggamahanan sa probinsya sa Agusan del Norte ug pakig-alayon sa 402nd Brigade ug 23rd Infantry Battalion Philippine Army, Philippine National Police Las Nieves ug Municipal Local Government Unit of Las Nieves. Samtang ang hisgutanan sa Guyan Clan kini gipunduhan sa lokal nga panggamahanan sa probinsya sa Agusan del Norte ug pakig-alayon sa 23rd Infantry Battalion Philippine Army. Ubay-ubay usab ang gipahigayon nga pag-install sa provincial, municipal o barangay Indigenous Peoples Mandatory Representatives kon IPMR diin sa kasamtangan aduna nay formal nga pagbalhin ngadto sa mga manubok kang Hawodon Armando Una nga sakop sa kadti 272 Las Nieves isip Provincial IPMR sa Agusan del Norte nga kanhing gihupta ni Dakula Randy Catarman nga sakop sa kulturanhong komunidad sa Mamanwa sa kadti 253. Nikabat sa 15 ka Certificate of Affirmation ang napagawa sa atuang opisina sulod sa tuig 2025. Sa kasamtangan, nikabat sa 45 ka IPMRs ang nakaingkod na sa lokal nga panggamahanan ug nagpadayon ang gihimong validation processes sa opisina para sa mga barangay ug munisipyo nga gikinahanglan ang mandatory representation sa atuang kulturanhong komunidad base sa balaod noong IPRA 8371. Ang matag installment sa mga IPMRs nahimong nagmalampuson diha sa presensya sa Department of Interior and Local Government of Agusan del Norte ug sa mga local government unit. Garbo usab sa kulturanhong katawhan ang aktibo ug regular nga mga panagtigom sa Ancestral Domain Management Council, Provincial, City ug Municipal Intercultural Council of IP Leaders sulod sa probinsya, diin ang mga hisgutanang may kalimbigitan nga na sa matag kadti, sektor ug clan, direktang matagan ug aksyon. Nahimong dakong tabang sa gobyerno ang maong hugpong tungod sila mismo nagarekomendar, nagahatag solusyon o sulban ug nakig-uban aron sa mga programa ug planong pangkalambuan sa ilahang matagyutang kabilin. Kini nagpasabot nga ang kulturanhong katawhan sa probinsya sa Agusan del Norte adunay kusog nga tingog sa lokal nga panggamahanan ug ligdong diha sa ilahang mga padlantang pangkalambuan sa probinsya. Ikaunom, kababayin-an ug kabatan-unan nga kulturanhong katawhan. Ang kababayin-an ug kabatan-unan maoy kusog sa umaabot. Gipahigayon ang 2025 Annual IP Women Assembly ni adtong September 16 hangtod 17 ug ang 2025 Annual IP Youth Assembly ni adtong September 12 hangtod 13. Nahimong sentro usab sa NCIP Agusan del Norte ang Gender and Development Programs para sa mga IP Youth ug IP Women sulod sa probinsya. Kini pinaagi sa pundo gikan sa lokal nga panggamahanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Adunay mga training sa mga kababayin-an nga sama sa suyang embroidery training, diin nahimong sentro usab kini sa nahimong negosyo sa grupo sa kababayin-an, lakip na usab ang pagbuhat sa mga tradisyonal nga mga porselas ug paliot gamit ang mga beads. Kini pinaagi usab sa pundo gikan sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun UPAPRO. Ang mga kabatan-unang IP ug kababayenhan aduna usab aktibong partisipasyon pinaagi sa matag organisasyon. Kini mao ang Agusan del Norte IP Youth Organization kun ADNIPYO ug Agusan del Norte IP Women's Organization kun ANIPO. Diin ang matag organisasyon adunay mga miyembrong sakop sa matag kadti sulod sa probinsya. Aduna usab gipahigayon nga duha ka adlaw nga financial management and basic bookkeeping with practical application and business, expense, and savings training Module 1 and 2 para sa IP Women.
Kini nga inisyatibo nagpakita sa nagpadayon nga commitment sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, diin maoy nagpundo ni ini sa National Commission on Indigenous Peoples Agusan del Norte o Department of Trade and Industry Agusan del Norte sa paghatag sa mga indigenous peoples o hinungdanong kahibalo sa pinansyal nga panginahanglan aron mapalambo ang ekonomikanhong pagpanginabuhi, mapalig-on ang kalinaw o panagiusa o katapusan makatampo sa inklusibong lokal nga kalambuan. Ang ilang partisipasyon nagpasabot nga ang kultura o liderato magpadayon sa umaabot nga henerasyon. Ikapito, kalinaw o tradisyonal nga panagiusa tunga sa mga pagsulay. Nagbarog sa kanunay ang kulturanong katawhan sa prinsipyo sa kalinaw ug panagiusa. Gipahigayon ang singampo Pulido o Katangkawan for Healing and Reconciliation ni adtong August 6, 2025 uban sa PLGU PSWDO o PAPRO o 23rd Infantry Battalion. Gipahigayon usab ang mental health o psychosocial processing alang sa mga biktima sa panagbangi uban ang Provincial Psychosocial Team. Kini nga mga kalihukan nagpamatuod sa tinuod nga paglaom ug pag-ambitay. Kini pinaagi sa pundo gikan sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Bisan pa sa tanang kalisod ug mga hagit, ang mga sugilanon sa paglahutay, kausaban ug pag-empower sa atong mga kaigsuunang kulturanong katawhan, maugayod ang nagapadayon sa pagdasig ug pagpangusog sa among tinuoray nga panata sa pag-alagad kanila. Kining mga sugilanon dili lamang kasaysayan, kini buhing pamatuod sa ilang kusog, kaiso ug garbo sa ilang pagkatao. Bisan pa sa taas nga kasaysayan sa pagsalikway ug kakulang sa oportunidad, dili kami matayog sa mga pagsulay. Hinuon, mas napalig-on pa ang among determinasyon kay nasayod kami nga ang kaugmaon sa atong kulturanong katawhan nakasandig sa tinud-anay nga panaghiusa, padayon nga pagpakabana ug pag-abri sa mga oportunidad nga nagapasidungog sa ilang kultura samtang nagasuporta sa ilang mga damgo. Sa among panaw paingon sa mas inklusibo ug matarong nga kaugmaon, among dalhon ang mga tingog sa kagahapon ug ang paglaom sa umaabot, isip giya ug inspirasyon sa among pagpadayon. Mao kini ang 2025 accomplishment sa NCIP Agusan del Norte. Salamat, Yagboy!